Puntos ni Katulpos. Unsa ba ang magtuklod sa usa ka tawo aron mulihok sa paghimo og mga butang? Nganong kinahanglang na ay damgo og pangandoy? Importante ba kini? Tinuod ba nga inspirasyon ang hinungdan kung ngano nga kita na ay damgo og pangandoy aron ato kining himuon, ato kining puntohon. Unang punto, kinsa ang imong inspirasyon aron mangandoy og motrabaho niini? Nganong sila o siya ang imong inspirasyon? Tungod ba kay makahatag kini og kalipay sa imuhang kinabuhi ang pagtrabaho og pagdamgo alang sa imong inspirasyon? Ikaduhang punto, kung unsa kadako ang imuhang pagpaningkamot, mausab ka na kadako ang imuhang gugma sa imong inspirasyon. Ingon ana kalalom ang imong hugot or spark sa imong motivation. Bot bang ipasabot nga kung wala kitay dakong damgo og pangandoy sa mga tao nga atong inspirasyon, dili usab ingon ana kadako ang atoang pagmahal kanila. Ikatulong punto, kung personal natong kinabuhi, kinahanglan ang init nga inspirasyon nga maoy naga-motivate kanato sa pagpaningkamot. Ingon ana ba usab dapat ang atong mga lideres sa syudad? Punto pinal, sakto ba nga kung dili gikan sa atong kasing-kasing ang inspirasyon nga magdamgo og mangandoy nga makahatag og daghang opportunities aron makaangat gikan sa kalisod ang katawhan, dili usab klaro ang atong direksyon. Kini kaha ang hinungdan sa grabing pagpangabuso nga gustong ipadayon sa mga elitistang politiko nga walay damgo. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kaayuhan sa gimahaltang syudad nga General Santos. Ang Jensen Dream usa ka ideal future sa syudad nga makabot lamang kung dunay kabag-uhan nga unahon pagsulbad ang kalisod nga bunga sa kakulang sa oportunidad. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us aim for a better life. Aim the Jensen Dream kay uban sa inyong kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Listo, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.